Tang tanan, usahay manapul ta. Ang kunon jud nako nga nahiadlaw nga way lami ilihok. Kapuyan ko magsulat og article sa akong website. Kapuyan ko mag-record og video. Kapuyan ko usahay manglimpyo sa akong kwarto. Usahay demotivated ta. Pero kung permi na lang pud tang magtinapol, di na pud na maayo. Wa tay padulingan ko ang katapulan na ang nagkontrol sa atong kinabuhi. Lazy is simply an unwillingness to work. We need to find the motivation and path toward our success. Kaya timan wan adyoy laing tao ang makatabang nimo. Number 1, ang kuna nga manapol ka usahay. Lisod bag-uhon imong kaugalingon. Kung di nimo dawaton nga manapol ka. Di man bawal manapol. Choice man na nimo. Depende pud sa imong rason. Whatever the reason, it's important to be kind and compassionate with yourself. Kung wa kay ganang buhaton imong plano, pahuway lang sa. Tigom lang sa og kusog. Dayon kinahanglan nga kabalo ka kung nganong nanapol ka, kung nganong nawala imong pagkadasig. Kay kung mahibalaan nimo ang hinungdan, mubalik imong gana. Number 2, bag-uha imong habits. Naamang tay negatibong habits nga abi natog di makaapekto sa ato. Mao ni isa sa hinungdan nganong dali lang makapoy. Pero dapat hunahuna ang mga plano nimo sa kinabuhi. Hunahuna kung unsay purpose sa imong pagpanarbaho. Mubalik imong gana basta permi kang maghunahuna sa imong target. Number 3, pag-set og goal. Kung naa kay goal sa kinabuhi, di kay ka madutlag tapol. Goals are a fantastic way to build motivation. Pero kana pong goal nga realistic. Ay pud nang butbut ra pud kaayo nga goal. Kung naa na kay nahuna-huna ang goal, aksyon ni diretso. Number 4, hinay-hinay lang. Ay diretso kung di nimo makaya. Musamot kag katapulan kung persado nimong buhaton ang tanan. Kay kapuyo naman ka, ginagmay lang sa nga mga butang. The interesting thing about the small things in life is that all of the bigger things are just a composition of that small thing. Number 5, ay sig reklamo. Kung nanapol ka, unya sige pa jud kag reklamo, musamot kag katapulan. Ug mauna nay babag sa imong pag-uswag. Ay sig pangitag excuses. Buhata imong trabaho. Humna ang angay humnon. Ay sig hulat sa saktong panahon. Kasigi nimo hulat sa saktong panahon, nabiyaan na noon ka sa panahon. So stop making excuses. Number 6, ay pagdahom nga ma-perfect ang tanan. Isa ni sa mga rason kung nganong dali ta manapol. Sige ra tagdahom nga maperpekto ang tanan, pero di man mahitabo. Makawala gana. Bisan pag perpekto imong pagkabuhat sa usa ka butang, wa man gihapoy labot ang mga tawo sa imong gibuhat. Pareho ra gud na sa mga writer. Perpekto na kayo ilang pagkasulat. Way sayop ang grammar. Nindot kayo ang libro. Pag humag-release, daghan gyapon ang waginahi sa maong libro. Nga naman, kay ang writer ug ang reader, mga tawo nga lahi-lahig panlasa sa kinabuhi. Inana lang kasimple. Di ka perpekto sa pananaw sa uban. Mao nang ay naghasula imong kaugalingon. Number 7, kuyog sa mga motivated na tao. Kung mukuyog ka sa mga taong punog kadasig, madasig pud ka. Nakoy panultihon nga nabasa. Show me your friends and I'll show you your future. Pareho pud kayo na sa gisulti sa Biblia. Basahon nato ang Proverbio 13:20. Ang naglakaw uban sa mga maalamon, mahimong maalamon. Apan ang makig-uban sa mga buang-buang, masugamak sa kadaot. Gitudlo sa kana nga teksto nga ang atong mga higala o pamilya mismo na ay dakong impluensya sa ato. However, surrounding yourself with people who have goals can help you create a support network to keep everyone on track. Number 8, salig sa Dios. Bisag unsa pa ka kamaayo, kung wa kay Dios nagisaligan, dili hapsay ang pagbuhat nimo sa mga butang. Because God knows better than we do. God knows everything we are going through at this very moment and everything we will go through in the future. Kabalo siya kung unsaon paggunit o pagsulbad sa imong problema. Maong salig lang sa iya. You need to follow His path and trust that He knows best.